Gibarugan ni Bohol Governor Ari Sumintado nga wa siya'y salaod nga nabuhat nunod sa issue sa Captain's Peak Garden and Resort sa Sagbayan, Bohol. Hinumduman nga ni atong 2023 na kontrobersyal ang maong resort human kini nag-viral sa social media kay gitukod mismo sa Chocolate Hills, Bohol ang maong resort nga usa ka protected area unta. Gumikan ni ini gisuspenso sud sa 6 ka buwan sila si Governor Aumentado uban ang pipila ka mga mayor ug mga respondents. Karong bag-o ni pagawas ang ombudsman og resolusyon diin girekomendar sa ahensya ang pagpasaka og criminal case batok kang Aumentado. Lakip sa pasakaan o kaso sa paglapas sa RA 3019 kun Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang duha ka mga kanhi gobernador sa probinsya ug ubang public officials. Sa gipagawas nga statement ni Governor Aumentado sa social media, giandam na nila ang pagduso sa motion for reconsideration. Nang hinaot siya nga tukion pagbalik sa ombudsman ang maong resolusyon aron dili i-apil sa kaso ang mga walay sala sa maong issue.